Ilyo karon kung atong tan-awon og paminawon maayo, very confusing. Maglibog ka kanang ma-intrigue ka ba tungod kay mingon si Jesus dinhi sa ebanghelyo, wala ako mianhi sa kalibutan aron sa pagdala pakigdait o kalinaw, kundili ang pagkabahin-bahin sa matag usa diha sa inyong pamilya, pagkabahin-bahin sa katilingban. We know very well that God is a God of peace. Siya ang Ginoo sa kalinaw. Siya ang atong gituuhan, ang Ginoo sa pakigdait. Siya ang atong gituuhan, ang Ginoo sa kaluoy, ang Ginoo sa pagkamapasayloon, ang Ginoo sa iyang pagkamagihatagon. Apan nga naman nga kini ang iyang gisulti, wala kumanhi ang pagdalag kalinaw kaninyo. Ang akong pag-anhi makabulag-bulag kaninyo. I think we don't have to interpret these words and these lines literally. We have to go deeper sa atong pagsabot ni ini diha sa atong kaugalingon. Na sa atong pagpuyo, sa atong kinabuhi ning kalibutan na adunay duha ka standard sa kinabuhi. The standard of the world and the standard of Jesus. Kung mingon kitahay ang kalibutan, we have to accumulate worldly riches. Ang kalibutan mingon nga, sige, tapok ka mga bahandi sa kalibutan, aron ikaw malipay. Pero mingon si Jesus, bulahan kamong mga kabos. Blessed are the poor in spirit, for they shall see the kingdom of God. Tanawan na siya. Ang maghupot o mga bahandi ng kalibutan na dili magkalahutay apan ang pagpuyo sa kinabuhi nga kabos sa kanunay malahutayon. Buti pasabot sa Ginoo nga ang balyo sa kalibutan, what the world is offering to us, the values of the world is not in consonance with the values that Jesus has offered to us. Isa may gusto nga mapobre nato. Daghan ang ganahan nga madato, kwartahan, daghan ang kabtangan. Pero niingon ang Ginoo, pabilin ka mo sa pagkakabos. Bot ipasabot, kung walay ato, we must be totally dependent on God. What the Lord is trying to ask in each one of us, total trust, total dependence on God. Everything comes from God and we are nothing without Him. Muna ang sa Ginoo. So, daghan mga tao, di ganahan ini nga mensahe. Ikaduha, kanang ingon ang kalibutan, worldly honor. Worldly honor. Kinahanglan nga musikat ka, mahimo kang bantugan nga tao sa kalibutan. But the Lord tells us, offers to us, insults and persecutions. Sige, be popular and be famous. Mahimo kang sikat sa tibuok kalibutan. Pero sa Ginoo, expect insults and persecution. Kung mosunod ka sa Ginoo, dili gyud ka sikat. Dili ikaw ang sikat. Kung mosunod ka sa Ginoo, daghan mo insulto kanimo, daghan mo libak kanimo, daghan ang mo persecute o mulutos diha kanimo. Pumingon ang kalibutan, worldly pride, pagpataas sa imong kaugalingon,
Pero ang giingon sa Ginoo, embrace humility. Tanawa guna silang duha. The values of the world are always in contradiction to the values that Jesus has offered to all of us. Worldly riches, spiritual poverty. Bulahan ka mo mga kabos. Dinhi sa kalibutan, bahandi. Pero sa Ginoo, pabilin lamong simple kabos nga masaligon sa Ginoo. Sa pikas, sige pagpasikat, be popular and be famous. Dinhi sa Ginoo, insults and persecution. Sige pagpataas, pero ang Ginoo naingon pagpaubos. Subot ipasabot, ang pulong sa Ginoo, ang iyang mga bithi o diwa sa kanunay supak sa balyo nga iya sa kalibutan. Mao nang adunay mag-away, adunay mga managlalis, adunay mga pamilya nga magkatibulaag. Diba? Tanawa ra gud ng pamilya nga naya kong mga nailhan nga mga pamilya nga kwartahan, dato daghag kabtangan. Ang mga ginikanan naghanay nga kiniunta ang ilang mga kabtangan dili awayan sa iyang mga anak. Karon ang nahitabo ningon lagi ta sa akong balik-balikon nga akong ihumili nga mingon ko nga managkot ta sa sementeryo sa mga nangamatay, magsulti-sulti rin ta, magdagkot ta kanila, naibulak. Akong balik-balikon, mingon sa tay, nay, mami, daddy, salamat sa mga kabtangan. Salamat sa kabalayan, kamaisan, kasagingan, kaumahan, kahumayan, nga hangtod karon among giawayan. Kana siya nga linya, tinuod ni nga mga panghitabo sa atong kinabuhi. Ningon atong ginikanan pagbahin-bahin, no? Bahina ninyong tarong, walay mamintaha, walay bintahoso, unta sa akong mga anak. Bahina ang mga kabtangan nga akong ibilin kaninyo. Karon kay maglaaway naman, maglalis naman, o nang magkatibulaag, kay dili sila andam muhupot sa kinabuhi nga iya sa Ginoo. Bahini, tarungag bahin ninyo. Pero mag-away, maglalis, usahay ang uban magpinatyanay tungod lamang sa bahandi nga nahuptan nining kalibutana. Tinuod nga panghitabo sa akong igsuon, no? I would like to share this. Bisan sa akong igsuon, ako siyang gisultihan nga kining imo gibuhat, dili kini siya sakto o dili kini matarong. Naghatag kini kasakit sa imong pamilya. Apan siya, nasuko kanako. Nasuko siya. Umingon ko sa akong kagalingon. Na yung mga panahon nga wa may tingganay. Di siya mo tingog, suko siya sa ako. Ako nibati ko kasakit. Nihilak ko sa nahitabo kanako og sa akong igsuon. Apan wa ko lain nga gihimo, nagampo ko sa Ginoo. Nga kadamisan ako siya akong dumdumon. Nga unta magkabalik mi, magkahiusa mi sa among pamilya. Nahitabo kini Oktubre sa akong bag-ong pag-abot dinhi. Ug niya dili ko makatulog sa panghitabo nga iniini kami nagkalalis, wa magtingog, nag-away. Ug dingon ko sa akong kagalingon, I must be the first one to reach out. Tingnan ako iyang anak sa akong magwang ug akong igagaw nga paniha sila karong December 25. That was Christmas 2020. Ningon ko sa kung galingon, daday mong pamilya, istorya ta. O pag-abot nila dinhi sa parokya sa Kubinto, ako siyang gigakos.
Ingon ko, pasaylo ako. Ug nangayo po siya, pasaylo ka nako. Yatong mga pipila ka mga buwan, ingon ko sa akong kagalingon, adunay pagbuwag-buwag, pagkalahi namo, tungod kay na adunay nasakitan. Pero maingon ko sa akong kagalingon, basta muuna lang ta, o reach out, and we have to open a space for reconciliation and forgiveness. Na agi mahitabo nga grasya ihatag kanimo. So kaniadto amigo nami. Pero ako siyang gi-remind nga igsuon ta magkaunsa atong kinabuhi. Blood is thicker than water. Bisan pag mubalik ka sa imong bisyo, sa imong mga gipungbuhat nga supak sa Ginoo, pusultihan ta ka. Higugmaon ta gihapon ka. Bisan kon matumba makasala gihapon ka. Tumaw na nga mingo ko sa kong kulingon, amigo nami, nangayo sa tabang, nagpasalamat ko, nga bisan pa sa kinabuhi nga among gihuptan, isip ko sa kapamilya, mingon ko, basta na Ginoo, masulbad ang tanan. Aduna po ko'y amigo, diha pa ko sa seminaryo, usog kay siya mo donate diha sa seminaryo. Pero diha sa iyang pag-donate, matingala ko kay daghan-daghan po siyang mga gihatag. Ako siyang giingnan, nakahibalok ko nga napod siya pling, no? Di na ko siya, kuya, amigo man ta. Na ako'y nahibawan gikan sa imong pamilya, nga naa kay lain nga babae. Pusultihan talang ka, kung imo na parang ipadayon nga bisyo sa imong kaugalingon, di gyud na mula hutay. Mabungkag gyud imong pamilya. Alain siya sa akong istorya sa iya. Wa na siya modunit sa seminaryo. Wala na siya magpakita. After 10 years, nakita mi sa Santo Niño. Ug ningon siya nako, salamat Padre, niagi gyud mi kagubot sa among pamilya, tungod sa akong gibuhat, nga nangita kog babae, gawas sa akong asawa. Wala mi magmalinawon, nagkagubot, nasuko akong mga anak, kay feeling nila, ulitaw ko. Feeling nila, wa ko'y pagpakabana diha kanila. Una, nakadumdum ko, ningon, ang Biblia, thou shalt not covet thy neighbor's wife. Pero giotro na nila sa ubang mga tao, thou shalt not covet thy neighbor's wife. Giotro nila, thou shalt not covet thy neighbor's wife. If thy neighbor's wife covets you, thou shalt not refuse, because to refuse is a grave matter. Ngotoy ang interpretation. Thou shalt not covet thy neighbor's wife. If thy neighbor's wife covets you, thou shalt not refuse, because to refuse is a grave matter. Pungkag, di ba? Kamu makasulti magin mo. Musulti kay tag tinuod. Nagi masuko ninyo. Usas ako mga wali sa Katsanto ninyo, may tungod sa eleksyon, may tungod sa mga politiko. Ug naay politiko na suko sa ako. Ingko kumusuko ka kay nagsulti ko sa tinuod. Dili ko mahadlok bisag unsaon ko nimo. Sige. Kung dili ka mutagad sa ako, mutagad ba lang gihapon ko nimo? Kung dili ka, kung imo kong dumtan, di magyud ko magdumot nimo. Wa ko'y kahadlukan, basta mo istorya lang sa kamatuoran. Mao ni akong madumduman ta among professor nga usa ka American priest, a Jesuit priest sa among klase sa seminarista pa ko. Ningon siya pahinumdom alang kanamo nga iyang mga estudyante. Kung mapari manggani mo, kung ang tanang mga parokyano nimo ganahan sa imo, you are not a good priest. Dili ka maayo nga pari
kung ang tanan nimo mga parokyano ganahan ra sa imo. Kung sa ibuot pasabot niya, kung ikaw pari na, ganahan ang tanang mga tao nimo, pauyon-uyon lang kanila. Bisag nakasala, itolerate taghapon nimo sila. Bisan sila nahisalaag, di gihapon kamo istorya kay mahadlok kas utang kabubuton nining mga tawhana. If you are a friend, a true friend, you have to practice that fraternal correction. Dili na to pakaulawan, pero atong sultihan nga naay paghigugma ug pagmahal nimo sa imong isikataw. Kaysa magpabilin ka nga nagbuhat ka sa dautan, nagpabilin ka ug nagpadayon kay daghang mga tao sama kanimo, maayong nga tao apan walay kapasidad sa pagsulti kaniya nga imo siyang tabangan nga mahilayo sa pagbuhat sa dautan, di ba? Daghantag mga amigo nga nagpadayon sa ilang mga binuhatan nga dili maayo, binuhatan nga dautan, kay naay mga tao nga sama kanimo nga maayo, walay katakos sa pag-istorya sa imong higala nga kining iyang gihimo dili maayo, dili makatabang sa iyang pamilya. Nagpadayon tungod kay mahadlok ka, tulog kay mahadlok ka, magkaaway mong duha. Tungod kay mahadlok ta, ayaw kahadlok. Kay kumusulti ka sa tinuod, daghan gyud maigo, sama sa Tagalog pa, bato-bato sa langit, ang matamaan huwag magalit. Mo nagiingon sa Ginoo, kung musulti ka sa kamatuuran, magkabulag-bulag gyud mo. Masakitan man gyud. Mo na nga bisag asa ta, namang gyud mga tao nga dili ganahan nato. Nay mga tao nga masuko nato, bisag maayo na kag maghimo diha sa simbahan, diha sa gobyerno, nagyunay marites, nagyunay chismes, nagyun sila ikatikita nga mga negative diha kanimo. Mo na, remember, we are living in a human world na atas sa kalibutan. Atong kalibutan na puno sa kahuyang, sa pagpakasala, na puno sa nakadaiyang porma sa mga bisyo o pagpakasala o pagkadautan. Apan ang Ginoo nagpahinumdum kanato, kitang tanan balik ngadto kaniya. Bisag unsay atong nahitabo sa atong kinabuhi, basta mo balik lang ta sa Ginoo and open for the space of the grace of God for reconciliation and forgiveness. Nothing to fear because we humble ourselves and looking at on God, that God will forgive us. Just remember, God can write straight in our crooked line. God can write straight in our crooked line. Bisag unsa kahiwi ang imong kinabuhi, istriton yun na sa Ginoo, kay pinangga ta, special, importante ta sa Ginoo. Napay ikaduha, just believe in the song that says, in His time, God will make all things beautiful. Kung karong panahon na, kontra pa ta. Kung karong panahon na, kitang tanan, nag-away pa. Ato mga igsuon, mabot ang panahon nga kita magkahiusara kay na ay Ginoo. Diba? Nay mga anak, na ako'y na, akong experience po rin ako, nay mga anak nga nag-away gihapon. Waiting ganay, 20 na katuig, way text, murag dili gyud igsuon. Pero pagkamatay sa ilang nanay, nanguli sila sa ilang panimalay. Nagkakos, dugay na silang magkita. Nagkauli ay tungod namatay ilang anay. Akong pangutana, kinahanglan pa ba nga mamatay si tatay ug nanay para magkauli ta? We have to start now. In, now na. Atong i-reconcile. Mag-ampo ta sa Ginoo. Kung kamo aduna mo'y mga kontra nga inyong office mate, inyong mga silingan, inyong igsuon, pag umangkon baka, imong daughter-in-law baka,
imong mother-in-law ba kaha, bisan kinsa, nasuko ka sa pare, sultihi ang pare. Kung nasuko ka sa iya, kung na-hurt ka sa iya, be honest, be sincere, speak what is true. Kung magsulti ka sa kamatuuran, sigilan ug magsakitan, basta ikaw makatabang kaniya. Padayon igsuon, ayaw kaguol, ayaw kahadlok, live a life of contradiction. Unsay iya sa kalibutan, kita mo supak kay atong puy-an ang bililhon nga gasa, ang mithi ug diwa nga gipaambit sa Ginoo, mapadayunon nga usa ka tawo Katoliko manggihatagon ug maampuon sa Ginoo. So mga igsuon, ang mensahe sa atong Ginoo nag-ingon, I have come not to bring peace but division. We don't want to have division because there is God. United in God, we are stronger. United as members in a family, we are stronger. Padayon igsuon sa atong panaw, ayaw kalimot sa paghupot o pagpuyo sa kinabuhi nga Diyos nun. Amen. Palakpakan nato ang Ginoo. Nagatuwa